Pero din nga bahin nato nga magkauban si Kapitan Hermeniana Carpintero Perez no atong barangay kapitan sa Ginguna sa mga update no sa barangay dinhi sa Ginguna. O sabi sa ni, una kakuha na to pagtibaya si Kapitan Kap may adlaw kanimo. May adlaw sab. By the way, Kapitan, no, ubay-ubay gud ang imuhang mga proyekto karon no, gani nagsugod ang imuhang kining dalan padulong dito sa ibabaw nga bahin nga dako katabang lasab sa mga katawa no diri sa barangay Ginguna. Pwede na to masailan ang maong proyekto, Kapitan. Una ani naamang itukod nga building. So din ma-close man ang katong isa ka kuan kay murag hazardous magudgud nga katong unang dalan. Unang nga dalan. So mao to nga napo siya part dito na dayon itukod tong 3-story building. So muna nga na taud-tauran pud kay kinihang dalan manggud pud kay murag utro ba ibutang ang dalan. So murag bag-og yun ang dalan okay murag lahi separate siya sa katong naandan nga dalan ninyo. So naani siya sa kumbaga tapad ra usab no nga area. Tapad nga area dayon kuan na siya kaning then ma-close mo dahil itong akong butangan og kuan kanang building na 3-story. Dayon na salamat mo kaayo nga na kuan kini ang na approve ang farm to market road. Paingon dahil sa bukid. So farm to market road di siya. No kay aron kinagaman ani mo yun sa ibabaw sa makatabang kay nila murag mapaduol na sila no. Ilang trabaho. Ilang trabaho didto murag sayon na dahil nila pag kuan sa transport sa ilang mga baligya mga produkto no. Produkto. Kasi mga pila kini ka kilometros gikan diri sa ubos sa Ginguna padulong sa ibabaw. Kapitan. So di kay ko ka sure pero basig mga kuan gyud na siya. Tas siya. Lagi ro. Kani adto murag wa gid siya dalan lang sa tao. Dalan lang sa tao. Magian lang sa kuan mga kabaw. Okay. Inana ra nga kuan. Dayon karon pasalamat gyud kay ko ni kuan sa 3 pillars ni Governor Henry Sevilla Waminal og ni Kong Ando Waminal og ingon man sab ni Attorney Henry Fuentes Waminal Jr. nga kuan sa Asinso Pinoy no. Asinso Pinoy representative. So salamat gid kaayo nga diin napustro na gyud ang akong gipangandoy nga makuan na og dalan. Dayon tanan nga nana po mi kanang health station. So nahuman na among health station. Dayon mo na nga kay nabutang pud mi sa kuan napod mi katong Dunat Barangay mo nang gitagaan pud mi 15 million para sa Budic. Budic. So dito na sa ibabaw ang Budic o dito sa ibabaw. So dunay tourist site nga i-create dito sa ibabaw. Kumbaga. Sa barangay ni sa kapitan. Kanang kuan na siya gihatag na ni Kong Ando Waminal nga kuan mura bag premium. Premium sa inyo. Premium sa amo nga na zero siya ba na kuan walay kontra kumbaga walay ni lusot nga kontra kumbaga yan. So apila siya no sa gihatag kanabang pahalipay po sa barangay siyempre of course pahalipay sa barangay kay murag ang tanang mga tao nga nibutar gyud niya. Kuan diri. So asa man na mahimutang ng Budic? So didto dapita sa imabaw murag naa may trabaho kuan dito karon nga kuan na lapad ang ibabaw. Okay dito sa ibabaw. So ang naa dito sa ibabaw kasagaran dito mga uma kasagaran dito. So kung doon na Budic na musuroy diha sa inyo nga sa ibabaw dito sa Ginguna no. May tendency. Daghan na mo bisita no sa tourist site na dugang additional tourist site ato Sada na purok dira kapitan. Purok 3. Purok 3. So purok 3 na siya sa ibabaw ng dagan na bay nang animuyo diha napita. No.
purok dos din siya kay diri man siya paingon didto. Mm. Sakop Dos siya ng ra purok siya, dos. dos, oh. Okay. Kay ang tres diri man. Diri nga side. Mm. Pero Bilong na siya didto. nabay namuyo dito sa ibabaw pod. So pagkakaroon wala pay kuan ana. Umalang Oh, na. nag-umalang na ana siya payag Mm. nga gikuanan didto pero sa ngadto-ngadto karon nga nahimuan nagdalan Mm. may tendency pud nga maghimo na pug balay didto ang mga tagiya Mga sa tao. yuta o kay overlooking man gud siya. Okay. So overlooking nimo ang syudad, no? Makita gyud nimo ang syudad. Kung dito ka sa imabaw makita nimo ang katong gi-develop nga sports complex then hasta pud ang katong syudad makuan siya ba. Okay, makita nimo ang sports makita complex ang niya sa ibabaw. So man nindot kayo, no? katong braids. So makita po Panggil mo Panggilvy Bridge. So kumbaga mura siya site sa Huyo ay kaning sa global, no? Nginana ka habuga. Mao mo lagi pod. Okay, so salamat kay Labot. Mga kanus ani possible nga mahuman, no, sa inyong Doon ba ko na di kanus mahuman ni siya kapitan? Kaning dalan. Karon kay murag gi patawag ito ni Pong si Juan ang contractor nga ipalihok yung dali ba Papapaspasan. papaspasan kay masira naman gud diha pod magsugod ako. Okay, oo. Magsugod So, na kanang building ba. Ang agyanan, masira siya. So, Nasira. isira Yung na mga gining daan nga dalan. masira na Kay siya. gamay man gud pod, murag apiki gud pod ang daan nga daan. Mas dako diri, mas lapad na daan. So lanes man siya. So kining usa man nga building imo itukod diri kapitan. Katong 3-story building. 3-story usab na para sa imabaw na ay coffee shop, dayon office pud sa barangay. So multi-purpose building siya. Multi-purpose building pud siya. So na office ang inyong office diri. Pagkakaroon naa po diha. Pero gamay ra siya. Gamay ra siya. Okay. So ang ibabaw na mura og then ang ubos na coffee shop sa tingala and sa ubos dunay office sa barangay. Office sa barangay. May income generating sa barangay. May tendency po. May mo na makuha. Okay. So karon sa mga magsugod na si mga 3-story nga sa building nimo. Gikana ni kung ando, no? Kung ando. Sunod semana, sunod nga kuan. Kay nagkuan magugko kay kung ma-close siya diri na tanan mo si kinahanglan gid siya magkuan magrabahan. Adi siya siguro makatukod human na ning daan, no? Oo, murag ana ba. Luoy po kayo magpunan-ulan no nga dili naman gud maagian. Okay. So salamat kay Labot diya na kapitan. Usa pa laing mga projects no ongoing karon dinhi sa imong barangay sa Gingona. So pagkakaron naagya puy kuan katong reprap sa kuan, reprap nga naa diya sa kadalanan dayon nag kuan pud concreting. So gatiwas po sila og concreting diha sa kuan. Sa dalan boundary boundary from sa Trigos bitaw Trigos o Gingona. Naay kuan diha naay concreting diha nga awa pa pud na kuan na human ongoing gyapon. Ongoing siya. Dayon ang kini nga dalan. Kani pong akong 3-story building. Ang 3-story building. I see. Okay, so nindot no. Diri sa Gingona ang inyong gawasan ni itong i-create niyo nga tourist site. Napabay laing tourist site nga nabugna na. Wala pa. Kana lang siya pa himuonon pa gyud di pa kuan gyud. Ma-realize karon kay nagkuan pa sa dalan. I see. Nagsipa po og communicate sa katong kuan kani ang yuta. Sa tagiya sa yuta. So pila population gani sa Gingona kapitan? Gamay ra man siya nga kuan kay mga 500 ra man kapin. Mara ning kuan. Usa man sa Gingona na asago-sago na no, na subanin. Mostly ang subanin diri mo daghan ang subanin. Residente diri. Daghan sila ang mga subanan. So makatabang kanila in terms sa ma-improve no ang ilahang panginabuhian and kung doon nag-improvement diya sa kabarangay, di ba? So gawas na kapitan sa pa yung mga dugang mga projects no
nga ginatan-aw karon sa barangay and doon na ba'y mga proposed projects pa no ang barangay nga ginaladto? Oo, naapoy kuan under lang sa 20% sa barangay Mm. katong nag-renovate mi sa among office, Mm. naghimo mig stock room kay wala man mi kabutangan. Mm. Dahil nang renovate po na ko ang katong sa daycare namo. Kay Okay, so daycare kay mahagbaan na niya ang mga bata basta kuan. mm, So giayo ang katong iyahang kuan kanang ceiling. ceiling. Mm. Mm. Dahil So ana asa man na lang nahimutang ang daycare nimo? naa diri sa ubos. Nasa ubos. Mm. Nasa Wow. ubos. Mm. Inaana ra gud siya then napud mi katong extension sa covered court namo aron Mm. makuan ang amo ang stage magamit kay Oo. sa panahon mag-ulan dili mi gud Di kagamit. siya makagamit. Di mi Usa kagamit. ba sa libo siya og panahon sa ulan? Maulanan gud siya man. Okay. Maulanan So gud na siya. extension. Mo ni Kumbaga, akong plano nga extension. Mm. So hopefully unta nga makuan pod ni mayor kay Mm. kay di gyud namo magamit. Lagi Una nga no. kuan naanan mas may program. Pero bago pa man naman yung ano, mismo gid ang covered court mag-uman. Oh, To Or na taon na ni. taod-taod na. Mm. Taod-taod na siya. Mm. Taod-taod na So ang nga kuan. extension niya kumbaga aron maatupan lang. Aron maatupan din makuan ang kamong kuan kining stage. Magamit siya ng Oo. stage. I see. Nang Okay, so gawa siya na kining sa ano, kining yatag 500,000 from the LGU padulong sa barangay no. Dako ikatabang lang alang ninyo. mao gyud dako gyud kay katabang sa mga kuan pero pagkakaroon murag kuan na siya nga i-project gyud pud siya. Kay Project, under slow project maguna na siya. under maguna sa 20% sa city. Mm. So kung 20% sa city dun may kuan gyud na siya nga kuan gyud na siya project gyud ang Project kuan siya. ana. So ang kaniadto nga pwede niyo magamit sa maintenance sa Oo, sakyanan, ana. sa barangay activity, Oo. di ba? Pero karon unsa man through projects na siya. So murag ana gyud through Mm. projects kay kuan kanang mo'y ang mao gyud kuan. Pero under man gud sa 20, Yeah, basta kay 20%, oh. 20% development fund. So kuan gyud na siya sa project. So murag mao nay kuanon ni Mga mayor kabaguan karon. ron. Oo, murag kabaguhan ron. So yun ana lang siya nga. By the way, kapitan no, ang nasayod ta ang barangay Gingonan ay ibabaw nga bahin no diri sa tuwa sa Ozamis no sa Mount Balindang and bisan pa nga insurgency free na ta ang Misamis Occidental. Kumusta man ang mga katawhan nimo diri no? Wala na bay in terms sa insurgency? Linaw naman diri amo Wala na may kuan. Wala na may katong sa unang panahon nga naay mga rebelde. Wala na ato pa ng mga 79, 80 gay wa na man gani siya. So kakaron wala na gyud. Kuan na gyud siya. Pero napay gyapon mabatigdan nga moagi diha napita kay agyaanan man siya. Wala ba po ko Oo. wa po ko kakuan Wala ana. po na mo ka Wa po monitor. mi ka monitor ana, no. Wala po mi ka monitor dayon. So at least linaw ang barangay Gingguna. May kuan. Okay. How about sa health no sa mga katawhan nimo diri? So pagkakaron murag okay ra man pero murag na ay mga subaw-subaw karon. Subaw, oo, manay ka Nay, gano. Oo, Nga ay masubaw. mga maay mga Siguro sa tiempo murag sa tempo tina sa panahon no. Ulan init. Gamat nga sa ulan init. Mm. So mao po na nga kuan. Murag ubay-ubay na pud nga murag hilantan ginana pa. Na murag ako gay isa pud ko naigo ana. Subaw-subaw. Lagi. Oh. Okay. And ari ko sa ano nasa drug free naman mo ang Ginggona, di ba? Okay. Oo. And giusan niyo pag-maintain ang drug free. So naalam mi kuan kanang every month nga meeting nila mga kanang PWODs dayon i-monitor gyud sila. Monitor gyud i-monitor gyud ang kuan. Monitor gyud ang kada PWOD. So uban pod isang pagdili PWOD amo gyud monitoron. So kay kung wala kinsa kay balo kay mosulod no, di ba? Mugawas mosulod diri. basin kinsay mosulod mo gawas ana. Kinahanglan gyud nga i-monitor gyud
So amo po yang gipagkuan sa mga barangay officials nga dapat ma-monitor yun nila. So wala naman kay mga katawhan nimo nga nagsekreto baligya o ginigalga droga. Wala. Simbaran. Wala gipunoy kuan diri. Wala ni inani nga nagkuan. Ang kurat lang mo ni among gipandan kay kung basig na ay taga diri nga mosulod o Kana. din inana mga So kuan. sa mga pagi, may bawaan ninyo. Through kung kinsa yang ani Andre no, yang anak. Basin ba niya og kanang taga lain siyang Tagaing barangay. barangay dito ba example taga Lanao ba mo ari diri monitor gyud siya og kuan ba gyud pero wala man po yung mga parentis sa taga Lanao nga naa diri. Okay, so yung nanag yung binantayan no, labi na sa barangay. Mo gyud Kay drug, kanahimo naman mong drug cleared barangay. Drug cleared na ba mo ba nga among gikuan gyud kay drug cleared na ba ang barangay niya basid niya na ay usa nga mo gawas niya. Di ba? Pero na ba may higayon nga mag-random drug test mo? Oo. Na ay drug test sa kuan. Random na patawag na mga kuan. Mga POs o pag human i-drug test sila. Nana siya. Okay. So salamat kay labot yan kapitan basin do na kay bot pa nimo ipabot nga mga impormasyon nga wala mo na pangutanan ning bayan. So sa kaingon ko nga mao ra gyud na ako nga pasalamat gyud nila ni Kong Ando og ni Gov Henry Waminal og ingon man sad sa iyahang anak nga si Attorney Indy Waminal Jr. og ingon man sab ni kuan ni Mayor Sam Norman Fuentes og ni yang BC Mayor BB Simplicia Bibineri og sa tanang mga konseho sa syudad nga Team Asenso. So salamat kay sa inyong pagtabang sa Barangay Gingguna nga sa tanang mga proyekto nga diin napustro no nga naagyod hatagag nakatumanan. So nana among barangay health station nga among dalan o then napagyud may sa gikaingon ko na nga katong as Adunat Barangay. So thank you kayo kung Ando o napagyoy iyang mga kuan nga hinaut unta nga naay mobaligya og yuta diha sa imabaw kay dapat ihang i-develop pod. So mo na among nakaistorya ganina. So ana lang dayon kami pod nag-assembly naman pod mi gahapon. Ako na pod napasabot man pod sa mga katawhan nga unsay katong ang amog yung gikuan karon katog yung sa iro pag-register sa iro o sa iring. So ana So, nga kuan di ba lisod na sa katong sa iro kay naggimo na ba mo og kaugalingon ninyong kanang presuhan sa iro no? Murag impounding nanami kwarta nga among gikuan ana. So gibudget na. Gibudget na din. Hopefully nga sunod semana murag makuha na to kay gikumpran mo pud to. So paraan ng kuan na. So gawas atong sa iro sa ordinansa sa proper nga pagbuhi sa iro unsa pay mga gisgutan sa assembleyan niyo kapitan? So inana nga kuan kung ang ilang iro kung makabuhi madakpan din mo kuan sila mag fine sila og 300. Nay multa. Nay multa. Para daaging ipon ang malaod no nay multa. Nay multa. So inana lang. So nasayra na pud sa mga tao. Okay, Kap, thank you, salamat kayo. Sige, salamat po kayo. Salamat po kayo nga diin mapalanog pud sa hanginan ang among mga kalipay ang among pagbati alang sa mga atong mga lideres. So thank you kayo mayong udto. Ato nagkauban si Barangay Kapitan sa Ginggona dinhi sa Dagbayan sa Osamis. Tapos sa mga nagkanayang proyekto. Kinis W8 Manuel Oronkino Jr. Naging salamat mga adlaw.